Hi guys, welcome back. It's been a long time nga wala na ta naka-real talk. And I miss it. For today's video, istoryahan nato ang bahin sa best friend o imong higala. Tanan tao sa kalibutan duna jud nay inila nga higala. Higala nga kauban nimo bisan asa. Bisan asang tagay tua. Bisan asang ligo, pakals, pang disco, lubong, birthday, ug labaw sa tanan, kauban nimo imong higala sa linibakay nga istorya. Talagsaon ang barkada nga unungan ka ug tabangan ka sa panahon nga naglisod ka. Labi nagting exam, di ba? Pinopyahay ang tirada. Dunay barkada nga tagduha, tagtulo, tag-upat, umas daghan pa. Pero ikaw ra isa, muingon kag barkada nimo imong self, unya mag-istoryaha ka nga ikaw ra isa, na ayaw naglangan. Konsulta nas doktor, kay nagsugod na ang imong kabuang style dirang dapita. Dunay barkada nga ayuhon rakas atubangan. Inig talikod nimo, tuara, libak wala tuo. Ipanabi pa ang sikreto nimo. Sure ko, daghan ni inyong kaila. Duna po'y barkada sa una, pero karon wala na. Nagpromise sa usag-usa nga best friend forever. Pero nawala na ang forever, apil pa ang pagka-best friend. Duna po'y mag-best friend nga bai ug laki. Nga karon, gitawag na sila og happy family. Kay nangatubang na ang lalaki, human nahubog silang duha ug nag-away na sa katri. Duna po'y taong nga dunay feeling sa iyang best friend. Wait a minute. Feelings nga kiligon ka the way siya mo istorya. Samot na gwapo or gwapa ang imong higala. Pero dili nimo maistorya ang gibati nimo para sa iyaha, tungod kay girespetaran nimo ang inyong pagkahigala. Kasagaran ang away sa maghigala, ang istorya nga dili mauyunan sa isa, ug away sa gugma. Kung maayo ang buot, mag-inistoryahanay bahin sa crush ug sikinsa ang mga crush. Pero og magparihas og mga crush, muingon na lang dayon og hala sige, sapar na lang tang duha. Pero kung ang isa ra mapansin ni crush, ignon dayon nimo ang imong higala nga taksil. Ahas. O tama di ba? Gawas kong nagparaya ka. Klase-klase ang gitawag nato nga best friend. Best friend nga igsuon, best friend nga silingan, best friend sa social media, best friend sa eskwelahan, best friend sa trabahoan, best friend nga ig-agaw or parenti. Ang uban tawo gisumhan nas best friend nga sama niya nga tao. Maunang switch to dog best friend iyang tirada. Cat best friend or basi na ay ganahan og crocodile best friend. Na ikaw na bahala kung unsay ganahan nimo dirang dapita. That's all for today. Og naa kay gusto ipa-real talk dirang dapita, ayaw kaulaw og comment kahimuan nato na og content. Ayaw di ay kalimot, please follow in my Facebook page, Zendy Clapero, and subscribe to my YouTube channel, Zen's TV. Bye! I love you all.